Sa una, lisod pero padayon, mga lakang nga puno sa damgo o paglaong. High school pa ako, nag-eskwela sa layo. Gikan si Kiyor, padulong Tandanay Norte, adlaw-adlaw ko. 3 kilometro ang lakaon pauli, kay walay plete maglakaw ra gyud ko pirmi. Init man o ulan, padayong gihapon, bisan kapoy na ang til, di ko mohunong. Mangita ko kauban para di ko maulaw, kay lisod mag-inusara murag bugat sa dughan. Ang uban, sakay ako naglakaw, pero sa sulod na ko nagpadayo ng pangandoy usog. Bisan gamay ra among kahimtang, nagtuo ko nga na ako'y kaugmaon na mahayag. Lakaw pa uli, lakaw pa dulong damgo, bisan walay kwarta, padayon gihapon ko. Ang kakapoy, akong gihimong kusog, para makaabot sa akong pangandoy ug tumong. Salamat mama nga labandera lang, bisan gamay sweldo gibuhat tanan, para lang makaskwela ko ug tarong. Sa imong sakripisyo ako gyud nang dalon hangtod karon. Asisi ko nakasulod, scholar pagyud, dako kayong grasya nga di gyud malimtan sukad. Si Maam Fati Ortiz akong gipasalamatan, kay siya ang rason nga no nakapadayon ko sa eskwelahan. Libre tuition, nasulod scholar, dako kayong tabang. Sa usa ka bata nga halos mo surrender na unta sa kahimtang. Tungod niya nagpadayon na akong damgo, ug hangtod karon na siya sa akong kasing-kasing tinuod. Dili na ko malimtan ang kadalakang sa una, ang kasakit ug kakapoy nga akong giyagian sa una. Kay maoto ang nagtudlon ako karon, nga bisan lisod kaya basta na kay lig-on nga tuyo ug determinasyon. Lakaw pa uli, lakaw pa dulong damgo, bisan walay kwarta, padayon gihapon ko. Ang kakapoy, akong gihimong kusog, para makaabot sa akong pangandoy ug tumong. Salamat Mama Rosa, salamat Maam Ortiz, sa inyong gugma nga walay kapuli. Kung asa man ko karon, dala na ko tanan, ang inyong sakripisyo nga naa sa akong kasing-kasing, hangtod sa kahangturan. Karon nagtan-aw ko sa akong kagahapon, nakasmile na lang ko sa akong giyagiyaan sa una. Kayang batang naglakaw ra pa uli, karon nagpadayon gihapon, pero mas lig-on na ug puno sa paglaom sa ugma.